Dami ito marami. Kupo na. Baca. 1 hour before. Matay sir, apa orang lang sir? Kung may nagaging motor na eh. Ano tagi? Pahol din na kita. Asal armas mo ron. Patay sakpay kan sir kamu kay dalaron. Armas mo. Balik, sila kita. Kebelah. Koy kurite sangkot deh. Andam lagi mah. Hah? Suruh yang tang sir din ron. Balaga. Balaga sirnya. Malag minga basta natin Iya. Ba't mingaw yung kap? Nagko ng bagtak ko kay Tindo ba eh? Dito sa tadi kung iya mo lagi mo to. Ay, ako. Lagi motor lagi. Hapon naman. Bus, stress naman ron. Hinga mo kayo. Ano? Mingawan ako tadi. Siya nga yung maminaw sa tag drama sa radyo siguro. Kuan? Katong ba? Katong handusanan sa bukog ug panit. Ano ba? Awat datang saya man. Burot na burot masih saya ta. Bros? Burot. Ano ka sayaw? Saya ta. Sige, laka. Apa? Wait. Bluetooth connected. Kana. Sige na mo magsabi sa iyong duha. Huwag niyo banday ang checkpoint to. Inyo kayo sir, mga motor nga. Saan naming taon mong duha nga. Unya karong na yung mga gidi ang mga kawatan. Sawang ka na ninyo. Nakoy nabalita ang report ba? Ipaadto ko yun sa opisyal. Yun sa barangay. Daghan na kayo nagkalat rin mga kawatan. Huwag na magbantay mo checkpoint. Anong nasa ninyong sounds bay? Kaya na ko istorya ninyo. Ba't ko agotin yung barangay? Surbihaton nyo kay dagan na kayo nangawala dito nga mga gamit. Apil ng mga bugas o mga sudan dito ba? Mga dilata. Itlog, noodles, ug uban pang mga panudan sa panimalay ug sa mga tindahan. Mga wala na sa barangay. Mo nang Sige, sir. surbihon to ninyo dito karon. Sige sir. Pasensya ka sir. Zero move. Pa-sounds dia. Oy! Aysa! Nagdanghag ra na inyong mga naong. Kabalo na mo unsa inyong buhaton dito sa barangay? Ay, wala pa sir. Wala pa sir. Oy! Dali sa mong tuwa. Ano mang lakaw naman mo nga kabalo na mo unsa inyong buhaton dito sa barangay? Sir. Kung ano inyong buhaton ha? Kay nawan mo speaker do ha. Magpatik-atik mo sa barangay. Palitan na ninyo, kinsay mga bugidya, kinsay sig pangawat sa mga butang diha. Mo nay tumano ninyo ug surbihon ninyo diha sa barangay para mabihibalaan ninyo ug kinsay sig panguha diha og mga gamit. Gitagan kay bugid diha sa barangay. Mo na bang order sa inyong duha? Sabot mo? Sir. Sige, lakaw na mo. Na! Barato lang kayo mga sticker leon. Barato lang kayo. Sticker bla, sticker. Oy, sticker oy. Oy, boss, sticker boss. Barato lang kayo, boss. Ay boss, tunahan ka sa mga speaker boss. Barato lang kayo boss. Boss, kay Philip Sounds. Ako kilig sa boss. Yung ay mo tanong ko ba? Tanong ko ba bunga balay dito sa boss? Oh, di ada kan di balay dia, boss, pero
alam mo kumpiyansa boss kay katong last bitaw ni na maligya dire, speaker lang gyapon ng baligya. Ito yung luya. Pagpadulong na pa speaker, pagbalik wala na. Ano ba? Ada kan jadi mga kawatan, di boss? At dagan yung bugoy-bugoy di ang dapita. Pero kamo, kusunada mo maligya dito, basta giingnan ta na mo daan nga. Na maligya last dire speaker, pagpadulong na pa speaker, pagbalik wala na. Basta lagi ting luya gyud sa maligya. Di na boss, kasi nga tutan mga kami. Ah, sige. Kamoy bahala dia. Basta dia. Ay lang yun mo kumpiyansa. Dagan kay bugoy-bugoy dia. Sige, salamat. Salamat, boss. Sige. Salamat. Speaker mo yan. Speaker. Barato na speaker mo yun. Busog pa nga ang speaker mo. Busog pa kayo. Bos speaker. Bos speaker. Boss, speaker boss. Speaker boss. Kwarta ba ya? Ah, pwede na siya utang niya boss. Gawin na lang. 100 yan. Itaon sa inyo nga po. Gawin na mo 500 lang. Jugi kwarta ba? Punta kayo lang sa kulo. Sige ko. Gawin na ba? Bos speaker. Ako naman tano bro. Jugi kwarta ba? Siya. Sabi na yan boss. Ano biro? Boss, oy. Bugoy ni boss. Ah, may kang bro, bugoy dre. Ako na may bugoy dre. Apa? Ya, jugi kwarta ka daw siya. Sama man Boss. So, ito pagkabalo na ganyan pasungod na. Asa bakit? Ay, nang ha? Para na asa na ni matuk ko. Dami to para ni. Kupura. Baca. Lapos mo dulu kata apa? Ang itawanan ni nga gipag. Labong nga ko. Damay tawhan ato magitan. Asa man adto tawhan ato. Ano balaya dito? Balaya. Oh, dibe? Hindi na dito. Tay boss. Hindi kaya boss ba? Yun na butong na din. Para may lato ba? May ilan na ito na rin. Hindi makuha. 50 meters na ang capacity ng Bluetooth. Kung di siya makuha ang Bluetooth, ito pa layo na siya. Kung naam, magkuha ka sa Bluetooth, anong na sa dool? Mga ilan man, tingin mo na ron. Di na gito ba? Ang yun itong na giro lagi. Sige na boss, yun na boss. Kung may ilan na itong asa na kita? Bluetooth connected. Ito siguro eh. Ano na ba? Bos. Grabe gini mo kaganda. Abi mo na palitan mo mo saw, gidagan ni mo di ay pagbuang ni mo. Bos, ada lagi bos. Ada na saw sweet. Ikaw gini berdito yung perang kaya. Baba. Bayo ba. Beri bos, gitakan. Ay ko na bos, bos. Ya itu bos. Bos. Itu lagi bos.
Sa akin itong kanan. Sa, akong armas, bilin. Ay, sa, akong armas. Balik. Ciao. Tara na. What's up, Carminians? So yes guys, salamat kayo sa pagtanaw sa among video. Huwag kayong kalimot sa pag-subscribe o pag-follow sa among YouTube o FB page, ang Carmen Dabnor Vine. So gatong pasalamatan no, labi na sa atong sponsor kanong adlaw no, si Bingwa Minalog, si Juniper Kiamko nga nagpadala siya o ganang 500 nga ipalitog pirit pang sugba. So thank you. No, sa kay Bingwa Minal po dahil nga isa ipadala nga kuan kwarta sa Gcash. Shoutout po dahil ko kay Marvin Martinez na nagpa-shoutout sa Ganiha o kay Gina Ributas. Dagang salamat. Shoutout din ako si ang Ginmar Store dira sa may Crossing Arab. Shoutout ako ng mga Ginmar Store ug Ermita Family. Shoutout po ako akong pare Gracia Mitchell. Shoutout ako diha pre. Shoutout kang Juby Rizzo. Si bisag ko report kay siya. Shoutout ako Juby Rizzo. Yo, shoutout. Wala kay Red Doors. Pa-shoutout mo ko sa akong ginang dyan, si Bing Lagunero Martinez, o labi na sa akong asawa. Andam yapon mag-support sa mga thank you. Maro lang na. Yeah. Kung wala po kailan sa ko, please subscribe my channel, Renz Vlog. Thank you very much. Oh, shout out po ko daw sa Tagayaan ng Sounds, no? Shoutout. Salamat. Salamat kasi mong Sounds, Jamila Jam. Shout out po kang iba dia sa Puro Puno, nag-shout out siya sa kuha. Shout out po sa tanang taga Kamiling nagtanaw sa muhang video. Maraming kayo salamat sa inyo guys. Salamat. Go! Shoutout ko sa mga anak na si Princess Joy. Maulan to. I love you nak. Ang mama dai. Shoutout ko rin ako akong asawa. Ya. Ay, okay, ganda. Mamalik na yan. Oh yan guys, so salamat kayo sa pagtapos ng video hangtod sa sunod higayon. Bye-bye! Thank you very much for watching. Bye-bye!